Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad mahigal atong dugang mga iskutanan rumbo-tagad. Unya kini ni ang balikan nato ni Gobernador Gwendolyn Garcia kay kinigong iya mahigalang pag hatag og memorandum didto mahigalang Attorney Roy Salubre nga dunay trust fund kuno mga higala. Kining resulta man ni sa iyang medyo wa pagi sa mauli iba sa iya intawong pagkapildi. Resulta ni mahigala nga kana bitawng negative man ang iya day. Pareho na nandun na kay madawat nga kwan nga sama na ka na mga top notchers karon bago bitang take og exam itong kwan top notcher kana sa magsabot nimo na nga pila ka semana galakaw-lakaw na murag napa sa cloud 9 ba ha kana ang positive nga mahitabo sa imong kinabuhi ba nga lipay kagyud kayon murag naglutaw nga sa imong kalipay nindot kay paminaw nimo ha pero kana po nani nga pildi mura po ka mahigala o kanang naglutaw gihapon pero bida pagin makadawat mo na nga lutaw nga denial ha mo na nga hantod ron kining iyang mga gibuhat resulta pa ni sa iyang wa pa sa makadawat resulta pa ni nga nagtuo siya nga siya gyud gobernador inigmata niya sa buntag ha wa naman lang napo na lang gud kaadlaw ha so magunahuna man siya asa magkanako ni isulot ning ako mga branded kanang matapnat share ka kapasar ka lutaw na nga kalipay mura kag nasa cloud 9 ha pero kana na ang inaning kapildihan mahigala nga wa magdahom kang napildi ka lutaw nga denial kay mao man ni resulta ni nga alam mo himo siya mga lakang sa iyang kon pa ni sa epekto pa ni nga nagtuo sa iyang mata sa buntag normal na day ba normal na mata niya sa buntag ana ang unya na gini nigabot sa June 30 nya July 1 na inday kin mata niya wa na gyud di na siya mo report sa Kapitolyo di pa man pugka pwede nga kuan itudlo ni Glenn Soko nga consultant ha pwede ba ni after 1 year inday kin nya himuon na siyang consultant Glenn Soko pero himuon ni siyang consultant Glenn Soko ambot og di ba ka maproblema ang subuanon ani numero 1 siguro maproblema kini pong asawang Glenn Soko kay ngano man ang naa man din ha nga magsigig anha nga mo dikta ba unya sa imong panggobyerno ha dili sa ingon nga nabalaka nga unsay ikaw kilahi man siguro hunahuna nimo kay mabalaka ba nga kana na ang haungan ba si Glenn dili siya makalihok og tarong kay naa may kuan pero ingon sa to siya mag-opisina kuno siya magkuan lang siya abang lang siguro siya kuan basta di lang siya diha lang dili lang sa Kapitolyo ang magbutang sa lamisa diha sa Kapitolyo og asa so kining tanan resulta ni sa wa pa sa kadawat hangtod ron mo na ingon sa nga gitikasan sa makina mao kana nga ang iya mahigalang buto nga nakuha ni Pamela nga 1.1 sobra sa 1.1 million og ang buto ni Gwen mahigala nga sobra lang sa 700,000 dunay hapit ma 400,000 ang biya og moingon sa nga iyang ipakwintada ang mga clustered precincts gastuhan niya kwarta pila ka milyon ang gasto kani agay pakita ninyo ha kining blue mao ni ang mapa og kining green mao ning mapa sa Cebu ipakita ko naman ninyo nga daghan ang mga area daog si Pam unya doon na po yung mga blue daog si Gwen asa dapita diha nga atong susihon ang machine nga nadaot asa man dapita sa unahon na to siyempre di naman tamo susi dito sa ubang lugar nga daog ka ibutanta ka ng dumanhog daog man ka diha gamay barile gini day nga iyang lugar day daog diha gamay ra asa man dapit diha nga susihon na to nga napildi ka nga argabyado ka gyud ba kay sa mga syudad pildi man kaskuan asa man og sa syudad atong unahon asa man syudara ang nadag-an nimo Bugoro man so dunay limbong sa makina tingalis Mandawi pildi man kas Mandawi Danao pildi ka
Toledo, pildi ka. Karkar, pildi. Naga, gikulata. Pag-abot sa lasa, Talisay, porbida. Giyatak-yatakan sigwin sa iskor ni Pam. Hala, pamili kunundaan. Kay lisod bang kayo nang muhisgot ka nga napildi nga wa gyud intaw bisag gamay ang ebidensya. Kanamingon ka ang makina gyud gisapot ang makina atong panahon na siguro. Asa mang makinaha tingalig na initan tong makina. Ama ito unahon. Pero akong suggestion ni mo go para medyo murag kuan ba. Argabyado ka nga sakit sa mundughan kapildi ka kana yung lungsod sa liluan kay naa diha imong anak si Cristina Garcia Frasco. Ilang balwarte ng liluan. Unya ni daog mga higala ang igsuo ni Doc Frasco, si Doc Frasco ni daog ang iyang mga kaalyado ni daog ikaw rin napilde, ha? Buti pasabot nga gibiyaan kanilang Doc Frasco diha. Kanang liluan, asa mang iskor sa liluan be, balikan na to gamay dong. Ang liluan ko no, dong names. Kanigod ang iskor, aman to. Gamay lang ha, ato sa kono. Straight to the point. Ang ako pong tambag sa mga naabas palibot ni Gwen. Kana ba iyang circle? Naman ng iyang mga friends. Akong tambag po ninyo para dali nga maka-move on in town. Tambagin ninyo si Tinarong. Tarong ba nga, Gov, kanang ang kinabuhi, inana mo ginagom. Doon ay panahon nga, anindot, doon ay panahon, anar ba na? Kala bitong programan Tiban bitaw day. Kung ako ang pasultihon, inana naman na, no? Ang kinabuhi may gala, sama man na sa ligid god nga nakastaas, nakasaubos, inana. Imo ginandawaton. So, doon ay mga panahon nga nakadaog ka, pila man kahigayon, pagsugod ni mo sud sa politika, giaga kang noy pabling, daog ka dayon pagka-gobernador, perting lipayan nimo, sangkos langit imong kalipay, nasakag ka sa Kapitolyo. Amantay ka na, sakakat ka siguin sa atop, oy. Nikat-kat ka sa atop sa Kapitolyo, inumdum ka? Limang ka na, dito sa dome yun, sa Kapitol. Kubiran dahil sa media na yun, saka sa dito. Inana niya mong kalipay, itong primero. Nya, ikaduang sunod dagan mo, daog na po ka. Ikatulong dagan, daog na po. Unya human, nidagan ka kongresuman, wag yung ka katilaw pildi. Gipangkulatan ni mo kato mga apelido nga, mga banggiitan sa politika sab. Karon ni ay neophyte, na igo man ka. So, dawatan na diya. Kanang mga nasa imong circle, tabagin lang po ninyo. Ayaw lang po ninyo kung kay kanagol mingon nga napasa sa state of denial. O niya mingon sa gilimbungan, ko gitikasan, ko daman-daman as guwin sa mga masin. Masin ni katuog niya rin, naasa yaw na una, pita tumakinaha. So tambagin ninyo sinarong nga, nagi panahon gob nga ang kinabuhi, anindot, natas-taas, napoy panahon na sa ubos. Aron nga makamove on siya paspas. Kay nana sama ini karon mo na nga sa tanang lugar sa Sugbo, akong ipauna gyud og suggest mga higala gyud akong suggestion, unahon og ihap. Og mag-recounting man gani kay 4,100 clustered precinct man ang iyang ipakwintada. Bayad sa mahigala og 100 million matud pas kumilik. Pero ni deny si Governor Gwen nga 12 million ra kuno kapin ang iyang gibayaran. Bisa pag 12 million pati nakuha gyud pa na kwartaha. O sa liga nimo ang sweldos gobernador sa usa ka term, asa man ka ng kwartaha manguntanang katauhan ana. Straight to the point. Pero sige na lang, no? Iya yung gigastuhan. So di po basta-basta inday kay mo gasto ang gobernador, inana kadako og doon na gisay rason nga nung gastos ya. No, imong tambagan din labi pa ikaw Cristina Frasco, Garcia Frasco, imo man ang inahan. Siyempre ikaw nagsusig ka sa liluan kay mo man inyo. Igsusi mo sa liluan, imo pa nang sultian ng mama. Mami, kining among isusi sa liluan no. Wa man gyud pildi man gyud mi oy. Ang tanan nga mayor sa kalungsuran imo dili sa liluan, tanan kapitan ato, tanan watchers ato, BHW, barangay Tanod, gitabangag bantay sa barangay Tanod, mami, pero wa man gyud ingon nga makina dunay switching na hitabo sa makina diri, mami.
na gyud gipahigayon nga final testing and sealing day. So human ato gibantayan naman tog mayo. Kompleto gud ug mayon ka mahigala gikan sa mayor, ikaw gud may kandidato sa administrasyon. So under nimo tanan. Basta mga barangay tano dihag dunay malikatan din ha, matugaan gyud na. Human sa final testing and sealing, ang mga eskwelahan gisirad-an, gigwardyahan og mga pulos, mga sundao, mga pulis, hasta mga barangay tanod, apil ko na. Nya karon, perting pagkapildihan nimo, ha? Si Cristina unaha dito sa Liloan. Ayaw giamong ng ubang mga mayor kay labad ang una ang mga mayor uban. Iyang ipatawag ang mga mayor nya dito sa Mahigalan ingon nga gitikasan siya mo nang mukuan sa mukiha. Siyempre maglabad ang os mga mayor kay wa mo ihunahon ang mga mayor day dito sa amo may tikas. Ato, mao ni ang katong kangguin. Dapat ikaw Cristina Garcia Flasco, susiya diha sa Liloan, kamo man maoy ko na. Tagaliluan man mo. Unya pag-produce mo na tinuod man galing doon na ebidensya, sulti asa dapita nga barangay sa Liloan o sa poblasyon Bagyo Kaha, nga doon ay makinang ni palyar. Ano ba? Para magkayon tawa nga, tinuod yung bitawan nga kung, wa man sa pagkakaroon mahigala eh. Sa mga mayor nga iyang gipatawag, wa ko kadungog nga doon ay mayor nga I stand with Governor Gwen na. Eh, para sa una ba? Suspenso sa ombudsman, tingog ng mga mayor, I stand with Governor Gwen, tingog pong usa dito, issue pong statement, karon, wa mga higala, kay nga naman, tiyaw mo na, muna kung ingon ba, musulti ka tubangan sa mga mayor, kanang mga mayor, mga nadaog na sila, day. Ug karon og nadaog na sila, unya ikaw mingon nga gitikasan katong eleksyon na wa gitoy ayo. Di mo, ay mayor, taka lang kagwinda nga kami daog man me. Di kang iparicount na karon. Imagine na ha, tayaan ta mong example. Ang kombate ni Mandawi, Junque Uwano o Jonas Cortez, neck and neck ang fight diha. Close fight na. So karon, daog mga higalas Junque. Nan mo ingos Junque day. Bitaw gob Gwen, katong eleksyon na, gito'y ayaw gob, no? Kinahanglan i-recount gito. Sakto pa ming Junque, oy. I-recount as ng ako, oy. Kana si Mayor Democrito Barcinas. Democrito Barcinas ba na eh? Ha? Patrick Barcinas day. Si kon man din. Atom na amigo si Mokring. May buntag nimo Panyero Mokring Barcinas. Pretty sikat na gyud nimo mao gyud malitok sa kung baba. Si Mokring Barcinas, usa sa mga banggiitan ng abogado. Si Mayor Patrick Barcinas, no? Kinis Mayor Patrick Barcinas, ano na ang iyang kontra si Apura. Kumbate man ang karkarday. Nagmaingon si Barcinas nga bitaw gob. Katong eleksyon nagsakto gyud kagob nga doon na gyud tikas gob. Mauna si Barcinas day. Mo simpatiya ko nimo niya ako'y madaot. Pareha naman kon ba nga ikaw mo sikat ka niya madaot ko, di pwede. Ang imong yatubang Governor Gwen, ang mga mayor nga nakadaog, you are not in the same boat, oy. Ha? Daog ko na sa lipay ko nakadaog. Nya ikaw, pildi nga imong inyo na nga kuan. Bisag numero 1 lagi na problema ini, asas glinsok ko na problema ini. Kaya ako example ako mismo ako example akong kaugalingon. Kinini ang pagdawat, kinini ang take na bar exam kaniadto. Igo-igo ningon nga mogawas ako ng resulta sa bar exam. Ya kini sinday kini suwat na hibaw man kay pag take na kog bar exam dili na mo ko sa DYHP. Unya baw nalagi ka nga gamay ra mag working student man ta unya pag take na kog bar exam gitagaan mo kog 2 ka buwan lamang. Nga mo leave mga higala aron makatake sa bar exam. Kay katong panahon nating survey masagod. So wa mo sugot ang among kuan nga kinini ang mabiyaan atong programa. So ang akong gisaligan katong pag-take na kog bar nga nagampo lang ko sa Ginoo. Nga kinini ang papasara lang ko Lord ha kay kuwang gani kong oras nga ituon. Pero salig lang ko nimo nga imo ko papasaron, ha? Sagol gito akong ampo nga sagol lobo.
Pagdayon na ingon nga mogawas ng bar exam result, wa ko magig-uban sa akong mga classmates day. Ako susigod ang tanang simbahan ni Sugbo Mahigalang Milagroso, ako nang giadto. Nagbisita iglesia ko. Pag ingon nga mogawas ng resulta sa bar exam, wa ko makig-uban sa akong mga classmates, akong mga barkada kay ngano, hunahuna na ko indaykin ba. Ug uroy og mupasar sila, di man mo kapugnan nga malipay sila ni pasar. Ug ako'y nahagbong. Una-una man ko agoy. Ang posibilidad na bagyod ako'y mahagbong ini kay pila ba akong oras nga nag-study. Una-una po ko palitan mo pasar ko nya dunay imong kaubang mahagbong, malipay ka, di man kapugnan nimo ng kalipay anak nya. Mahimo man kang insensitive sa dinaykin. Ma-insensitive sa kang mo lukso-lukso sa kalipay na ay nahagbong. So mo nang nahuna ko mag-inusara lang gyud ko ani. Di lang ko kumukuyog nila, no? Kay kinini ang ako mismo sa kukugulingon, di makumpasar bar. Ako rin itong isaligan, ligon na yun akong pagtuos, Ginoo. Tuon na sige kong ako, kutubos kong mahimo, o niya, kinini ang sagol, ampo, yun niya hugot na pag-ampo, kay na itong panahon na, kada adlaw mo, simbago ko. Why absent, ha? Kini natay pangayoon bitaw mga kaigsunan, makalitag ka Diyos no. Pero pagdayon gawas na sa resulta sa bar exam, wag gyud ko makigkuyog. Kaya kung nahuna gyud ako og panalitan, kuyog ka sa imong barkada. Pag kuyog nimo nahagbong ka na lipay sila, di man po nimo na angang mag-imos ang apilon sa mga kaguol day. Kada bang pag yung pagdawat sa result nga ikaw pasar ka, bugado na ka. Kana sila mo luksog sa kalipay. Di, grabe yun ang kalipay ni mo. Nya kung ikaw hagbong, grabe imong kaguol. Saan man na, murag ko nahuna na ko di ko gid mo kuan kay di ta pariha og kuan ba. Oh? Nya kung ako'y mo pasar pod lipay ko. Ma-insensitive ka og pwede nimong lipayan doon naghilak. So may maglain lang ta siguro kay total aron nga dili kay makuan ba. Magkapatuyang mo sa mong gibati ug pasar ka, patuyang ka sa mong gibati so lukso-lukso kag tamas ginawa okay. Dadapoy hagbong, ala bahala na lang. Mao to si Alan Piloton bitaw day. Si Alan po nitago sa taon to ni sabot na diri among kauban nga kinini ang unsa gani resulta diha tawag lang ko. Kisa may gisabot ni Alan to. Ako to wa ko ingadto ko sa kuan lang di lang ko makiguban. Unya ningon man mugawas ka nang kuan na ako experience mugawas ka nang adlaw. Una-una nako niabot na mga alas 6, alas 7. Wa man ginanawag nako nga kuan. Nakapasar ko. Ingon man sila nga kung pasar ko no daghay mo tawag kay mo congratulate. Nya kanang di kang pasar, dami nga gyud mo cellphone. Mahuna nako alas 6 naman. Umay tawag, alas 7 wa, alas 8 ko wa na gyud. Hagbong gyud ko aning kalakihan. Pag mga alas 9 na dito nako nanawag nako sa mga kuan nga. Kumusta mo diha? Kanang bugado na mo na. Congrats sa ninyo ha kung unsa magaling. Ingon mo sa daykin nga. Kanang wa madayon og gawas ang result ron. Wala pa karon. Askang lipayan ako day, salamat taon. Kanang mapaabot ka ng resulta mo kag damgo-damgohon ka. Okay, kana bang di pa man gyud nga uso na gud ang internet pero napilaw mi ato primerong adlaw nga mo na igawas wa di ay. Kato na yung adlaw na igawas na gyud, wa na balita naman. Balita naman mahigala sa kuan nga unyang gabi gawas na yung result. Didto ko sa kuan Blessed Sacrament sa may Guadalupe. Dito sa Guadalupe. Dito ko ako usa oy. Wa ko makikuyog sa mga classmate kay ngano. Mo lagi ko nahuna lagi daykin nga ug mag-uol ko nya sila malipay di man mo kapugnan ang ilang kalipay. Di man ka nga imos lang kunon nga. Siyempre di ko maduing imong naong sa kaguol. Unya ang imong mga kauban malipay mo na di man na natural man gina. So di ta pareha. Mo na ang una ko maglain lang ko kay mahagbong niya ko mo. Mamalandong sa kong kagulingon niya markaya na nako usa pa ko matubang nila. O niya bupasar sa ko. Malipay ka na nya mo ko na dayon, no? O dito ko sa Guadalupe nga simbahan nya dunay Blessed Sacrament dito ko. Dito ko. Sige lang ko ampo dito nga papasara lagi ko Lord. Kay kinini ang
Di gini ko nimo papasaro na. Tinisura gini kalakiha kay mutik ko sunod tuig ba. Tugutan pa ko aning mutik na po nga. Maabisin na po ko balik. Akong cellphone, akong gibilin. Oy, wa na nako kana kay basi magtagtan-aw sa mong cellphone na. Ayay, wa may ni text. Gibilin ko na lang. Taon-taon niya hunahon na ako karon bro. Naa na gyud result. Amo to ni gawas ko. Ako ikuha to cellphone didto na. Daghan ang mga ni text nako. Wa pa ko mutuo permiro niya. Amigos Bobby Narsaro may ni text nako nga ni pasar ko. So lipay gyud tag mayo. Ang imong gong bation sa imong kalipay ro grabe gyud kayo, no? So pagkahuman usa pa ko niadtos ko mga kauban sad nga na pasar. Ha? Kay di man magkalahi man gyud imong kwan. Namo mga kauban nga wa makapasar imo tong kanang yung dapita kanang pagdawat nimo sa kwan. Medyo lahi ba? Wa mo sa di mo pareha kon ba? Mo kana nga ako ning ma-relate ngadto ni Gwen, ikaw Gwen pildi man ka. Nya election man di man ingon nga exam ni unsa. Dawaton na nimo. Imo lang kunon ba nga sige lang kay basin ba niya sa sunod pa lang ana na lang. Sa sunod siguro total di man ingon nga kanana ang mo na toy katapusang eleksyon. Ako bitaw ampo bitaw ko nga iko papasalan lang gulod niya kung di gani taga iko kaisog lang gyud nga ako madawat kining tanan. O mabalik kog take og exam. Na gyud ba kanang nadyo kay kinini ang mura ba kanang challenge nimo ba? Papasara lang gyud ko, ug di gani ko kapasar, taga iko kaisog nga madawat na nako ni nga di ko kapasar. O niya taga iko kuan pod nga dasig gyapon kog tuon. Ha. So mo kana nga kanang imong mga kauban o pariha mong pasar pagtan-aw mo imong nga barkada pariha na masar mong tanan di okay kuyog mo lipay mo. Kami sa uno may kabuok nga dito barkada nako na masal ming tanan prebuyag. So okay. Pero kana na ang inanadunay lahi mong kapalaran imo pong amaman nga sige lang kay di pa man imo last nga bar na pa man sunod. Oh. Pero kanang panahon na di ka pug nga nimo ang kalipay sa mga nakapasar ug kadto naguol mo simpatiya ta adto. Mo na nga kining mga mayor pagiliko nako. You are not in the same boat, Governor Gwen. Eh gusto mo siya sa iyang kaguol, sa iyang kapildi, iyang amungon ang uban nga, tikas gitong eleksyon na. Ang imong gisultihan ka ng mga mayor nga nakadaog, dili ka, kadto nagduko-duko lang gito sila. Pero, agig respetan lang gito dahil nga, ma-insensitive man sa sila sa mo, kuan, duko-duko lang gito sila, kamot og duko-duko anak, pero, waoy, kasabot to sila mahigala bida, unsa man is guwin, di pa man makadawat. Ika mo na mga higalag imong kwestiyono ng amay maayo, akong suggestion ni Gwen kay you are not in the same boat man with those mayors nga imong gipatawag, nga imong gisultian sa imong kasagmuyo nga gitikasan katong eleksyon. That you cannot force them to also believe in your theory. Ha? Imong theory nga gitikasan ka, you cannot force the mayors nga imong inon sa mo gito ha. Kamatay mo na bagoy mayor sa usa nga may ingon atong nitambong sa Kapitolyo day bitaw kanana ang tinuod bitaw to tikas wa gyud. So amay mamayo Gwen og imong imbitaron ni Musbong Revilla kana. Si Bong Revilla, si Willie Revilla me kana. Yapil na po to Australianis. Kanto sila mo imong istoryahan, parehapon mo nga pilde, da mo ingon po to nga bitaw pitin tikasa gyud. Pero imong sultihan anak kanang nakadaog. Paminaw ko day hasta si Glenn Soko dili mo tuo anak. O pwede pag magkuyog mo ni kuan. Imo po inos may krama nga. Magamigo lang po mo og may krama na lang, ha? Pero ayaw iamong ng ubang mayor. Ha? Ayaw na. O kanto si kuan Jonas Cortez nga ni protesta pod. Kanang na dunay kasagmuyo ba? Ha? So muna nga kamo din hang naa sa circle ni Gwen, inyong sultihan siya tinuod. Kay gimo po nang ingon, gimo po lugulugan non unstable man ang iyang gibati ron. Napa sa state of denial. Unya ikaw karon naa ka. Imo inyong bitaw gob, kikas gyud gob. Mosamot gyud ang dili na ka move on ug dunay mo gamay kabantay ka na mga bata nga kanang musumbagay bitaw kay imo na nang karga-kargahan og bitaw agoy sakit ka dito lang. Way ayo to yang gibuhat to, ako na sumbagon ko na ron.
So kung tinuod mong nagmahal ni Gwen, tabangin ninyo diha. Ang problema ni di po mong pasulti day. Di pong pasulti niya mga staff niya doon na ganigi pang doon naman ko inibawaan niya mga staff niya, mga hadlock niya. Doon naman ganit mura ba ni siya kanana ang maestra ba sa elementary ba nga labayon kag eraser o labayon kag chalk. Bitaw sakto po. Kaya di man minaw sa igsuon samot na kanang uban. Mo nang inana ka ganit, di na ganit ka maminaw. Hasta imong igsuon sa Winston di mo paminawon. Unya kanang uban di mo paminawon, mura kag nag-inusara na lang diha. Mutuo ka sa mo kaugalingon na samot na gyud ka ana nga dili makamove on. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point.